Maayong adlaw sa tanan na ako diri sa lugar sa pinakalayo, sa pinakabungtod ug nalibil nako ang mga tibuok bukid. So na ako sa mingaw nga lugar ug sa pinakalinaw nga lugar. Ang atong kinabuhi sab sama sab ning ana. Naay usahay nga linaw, napud usahay nga kapakapa, napud usahay nga mga kapait ug mga kasakit ug mga sangpinit ug dili masabtan ang atong mga pangunahuna. Labi na usab sa mga kaminyo sa atong kinabuhi. Adunay mga kasakit ug adunay mga kapait ug aduna po'y naluko ka sa kinabuhi nga nag-uban mo. Pero hunahuna nga ang kalipay ug kalinaw naa ka natong tanan. Gihatag sa Dios nga labaw nga makagagahom. Giampingan ta niya ug gihatag niya ang pinakadabis alang kanato. So dili kita mag-uol kung aduna kita mga problema o aduna kita mga suliran nga gihambin nga gitago sama sa kaban nga gitago ug kana gilihim. Mabot ang panahon ug mutug-an ang kahigayunan ug kana siya matagak ug kana siya mapunitan ug makita sa tanan. So sama sa bakatong kinabuhi nga ning ana, dili na to sabton nga karon moabot ka nato ang mga problema ugma ug sa moabot ug sa karon ug pila ka adlaw. Mabot ang mga panahon nga mga tinaguan nga makita ug angay natong may buluan nga ang mga kasalanan dili gayud siya matago. Kay sama ning ana nga kahoy nakita ninyo sa taas. Nagbitay siya. Panahon nga mahulog na siya, makuha ra sa busab na siya. So sama sab ning ana nga atong kinabuhi kung adun tay mga pagsulay, mga kapait, mga hapdo sa kasing-kasing ug hapdo sa una-una. Ayaw og kabalaka, ayaw og kaguol kay ang Dios nagauban kanunay. Swerte ka kung nakagunit ka sa pitaka sa imong asawa. Sa pila ka katuigan nga miligid, wala gid ako makagunit sa mga pitaka nga manian. Swerte ka kung magulit nimong Pilipinas nga nagtrabaho ka, nga tagaan kid ako nga kwarta, swerte ka. Kaysa kung kinabuhi, akong nahinumduman. Panggasolina lang sa motor, 100, 200. Papaulion ba yun? Swerte ka kung itagaan ka og dako nga mga salapi sa imong asawa. Swerte ka kung muli ang imong asawa nga muhisgot bahin sa Pilipinas og kalipay sa imong kasing-kasing og sa una-una. Pero apan kana gitabunan sa kangit-ngit og gibukutan og gimuskitan sa kinabuhi sa una-una nga wala mabati sa kasing-kasing sa atong una-una. Ug kana siya wala gayud ako masayod pa. Pero ang buta ko ipasabot nga kung ang kinabuhi malipayon, kung nanarbaho ka sa gawas, kung ang kinabuhi nimo malipayon, ang tanan nga mga pangandoy makuha gyud nimo na. Apan kung ang imong kasing-kasing layo ug taphaw lamang, ang tanan nimong mga pangandoy ug tanan nimong mga pangunahuna dili gayud makabot kay tungod kay lain ang iyang giunahuna. Apan kung aduna kay puko sa pamilya ug aduna kay puko sa mga anak, wala imposible makuha nimo ang tanang butang nga gusto nimo. Adunay makasaypanan ang matag usa. Pero lisod kung adunay kasaypanan nga dili madawat sa kasing-kasing ug sa una-una. Apan sultihan ko kamo, ang pagpasaylo mo'y pinakamaayo ug mo'y yabi sa atong kalipay ug sa una-una. Apan ang pagtug-an sa kinasing-kasing ug hugot sa paghilak nga makita sa mong kasing-kasing mo'y pinaka-the best, mo'y pinakamaayong yabi. Apan kung dili nimo na siya makita, kung mapuno ang imong kasing-kasing, kung mapuno ang imong huna, wala na gid ka naibili pa. So ang buta kong ipasabot, kung aduna kay mga tinaguan sa imong kinabuhi, kung kaya pa, imo siyang isulti o isugid kay wala imposible. Sama usab sa Diyos. Wala imposible sa Diyos. Kumudol ka kaniya, kumudangop ka kaniya. Apan kung imo siyang baliparan sa kinabuhi, ang imo kinabuhi useless kayo. So ang kinabuhi na ako kaniadto sa kaminyoon, 7 years lang akong nahinumduman nga kalipay. Sa 20 years kay ang pataas na ning ana og akong nasakpan ug akong nahinumduman ug akong nakita labi na sa atong mga panahon nga henerasyon karon. Og ako kanang giluom ug ako kanang gipugngan kay tungod kay ang mga bata gagmay pa.
og responsibilidad nako nga mupasaylo ug motago tungod kay imong hinigugma. Wala kay bisan kinsa nga imong gitaguan, mismo nga akong amahan nga namatay na. Pero kapag magmapuno na ang tanan, wala na gyud pay kapuslanan pa. So ang bot akong ipasabot nga ang kalipay nga walay bayad moabot ra kanato pag-abot sa saktong panahon. Dili ikaw mo'y magtugan, kundi ang kahigayunan ug labaw sa tanan. Ang Dios na mo'y bahala sa tanan. Pugong lang, pugni o pagpaubos o pasaylo asab siya sa makadaghan. Nasakpan ako 1 to 5 beses pataas ipasaylo. Pero karon lisod na. Ang Dios na mo'y bahala sa tanan. Sama ning ani karon ang kamingaw. Kana siya sinugdanan pa lang sa atong kinabuhi. God bless.